sir. Sarge. Dala na ako inyong mga request. Hello, kasi pangalan? Zaira Gale. Wow, ikaw tong naisipon. Opo. Oo nga bat. Kumusta mga katabang? Karon adtuan na pud nato ang duha nato ka katabang nga nag-request og gamay nga tabang. Actually, magpinsan ni sila. Ang isa mao ni ang request. Hi sir, mangayo lang unta ko gamayng tabang sir para sa akong anak, unta pang dayapir niya og tambal sa iyang sipon. 2 months na akong anak sir. Ho ho ho. Pait kaayo sir oy. Salamat kaayo daan sir. God bless. So ang isa na to kakatabang mao pud niyang request. Hello sir, para sa akong anak lang sir, mag 7 months na siya, pang diaper lang, unta og uban niyang needs. Hihihi. Nagbaba ka sakali lang sir, basin di ay. Salamat sir, amping pirmi. God bless. Katabang, kuyogi ko ninyo para paliton na ilang request. Ug napangayuan na pud nato ni sila og address nila ug ilang contact number, natawagan na nato para i-deliver nato ang ilahang request. Kay luoy kayo mga katabang, ang iyahang anak naisip-on, so palitan natong tambal para po din taon maayo na ang bata. Okay mga katabang, tara. Sarge. Tambal mo sir? Oo, rice udri. Opo sir. Ito ma'am, doon ng kone sir din. Hindi lang, pero lang. Salamat sir. Salamat ha. Wala niya sir. Hapon ma'am. Daisudrin for 2 months. Ilan ka boxer? Isa lang. Muna na siya pinakadako ma'am. Ah, sige. Oo. Sige ma'am, kana lang paliton. Yes pa. Senior ba mo no? Tingilad pa siya pa sa 4 million June. Search. Thank you sir. Salamat. Hello ma'am. Ay, good afternoon po, sir. Ako to si Kuan, si Katabang Rail. Opo, sir. Oo. Nagsubidan ako diri sa Phoenix. Sa wala ko. Sir, ani sir ka lang. Pasaka ka sir ha, pag-ibig esperanza. Sige, straight lang sir. Unya, mangutana ka kung asa ang Dorian Street sir. Paubos yun dito sa may Sambagan. So Dorian Street. Ako mangutana. Paubos po ha, kay sugaton lang ka na mo. Sige. Magtawag lang ko kung paubos na ko. Opo sir, salamat po. Sige ma'am, sige.
Kita ninyo ang sakyanan niya puti. Kami talo sir, kami talo. Kanang nagunit og bata. Kamu, atis nakita na mo. Ako ning naikuhan. Sakpan yapon mo na sakpan. Halo, may nga po. Kinsa may kuhan sa inyo ha? Kinsa isi? Lagi. Pero at least na-challenge ko. Dala na ako inyong mga request. Kinsa man si kuhan? Katong si Ninya. Ako po, Ikaw si Ninya. Yung baby, Na 2 months, no? Hello. Kasi pangalan? Zaira Gale. Wow. Ako kay 6 Di pa kunin mo mailhan. Puhon, magkita ta. So ang imo ha? Si Cherry. Si Cherry ka. So si Cherry. Tama. So ikaw tong naisipon. Opo. Oo nga bata. So kani mo ni ang kuan. Lampi ni mo tapos day sudrin. Hala. Thank you, sir. Wala na, magkano na magkumag, Mr. Wala mo. Dili no. Bisaya man go, Davao man go. Imuhan ni. Ang kuan baya kani lampin. Wala ko kitag small pero medium lang akong napalit. lang, sir. Basin magamit na nimo. Ako lang ito yung medium. Sige, sir. Mo lang to. Ako pasalamat ko nga nakaabot ko diri. Picture lang. Sige, picture ta. Wala din nag-speak ba? Dagi. Ano lang, share lang mo ha. Kung kuhan, kaya para at least napatay yung matabangan uban. Hindi saragod mo. Ito sa nimo ni? Mangod na ako sir. Manghod nimo. Si Kambal. Mo ba? Napugoy manghod niya kambal. Bunso na siya sa akong papa kay. Mula Mo mo ba? magpapa. Tapos na sa imo ha. Opo. Sige. Dala yung dalajing. Sa man ni pang share. 1, 2, 3, go. Daghana kay panagsar ko makabot dire. I-share ninyo ha, i-share. Asan yung balay? Banda, sa ubos pa yun. Layo pa man. Sige. Dito ko banda una nakaadto. Ay, diri anak. Dito ba? Napapagtay na. Kayo, sir. Sige lang. At least na ako napangutan niya buutan pod. Nga lalaki ba nagingon siya nga dito lang sa baba sir, pababa lang ka. Thank you, sir. Ayo. Si Jill ka sir. Oh, tama, sama ako. Kay namo gumiiyaan dara sa uwan ay ganito pero. Napriso? Oh, sa akong mama nag Ano man sa may kaso? ay badlungon na pud siya dara. Shabu? Shabu. Karon. Taot lagi. Karon. Chay. Uso. Mga anak. Ya bago na pud siya na bila na pud siya kabura na kuan. Nakagawas. Dili kumpiyansahan na, mobalik pa ba yan ang mga ingana? Kani sir no nya. Pero naana siya sa among exam, tita karon para di siya kagawas. Pero kinahanglan monitoron yun siya. Oh. Kay mo na, di ba? Di naman nag-ano pa man sila, nagadto pa sila sa maa kaya kuan. Ay nagabisi ay ko ana. Anong mo follow up niya. Provision, dili ka provision siya. Magpaluap ilang kaso no. Nagabalik-balik pa sila sa korte. Naka nang mag-white sila kay para follow up nila ilang kaso. Magkuan na sila, kanang magna sila mag Iya, anak po sila dito. nasa pa sila gi kuan paluap kada kuan. Mao ba? Lisod kay na, dili siya pwede makasala. Kay dali mabalik ang ihang kaso. Dakpon siya balik sa prisuhan. Mo man na. Sa mama, siya na pinagagwanta na po dito sa iyaho. Mo ba? Kay magkuan lagi kayo, badlungon lagi kayo eh. Sir, salamat. Sige, ako pasalamat ko nakaabot ko dire. First time ko nakaabot dire ha. May comment sir. Walay ni ko ano. Ano lang. Oh, sige lang good. Ako, so i-share ninyo ato ang one page ha. Nasaka ni sir pag-chat na ko sir. Sige message sa mo. Wala tinuod. Nakita pa rin mo tong uban nga mga video nako nga na may mga tabang nako. Tungkol sa itong babae na Tang nasa kalsada. Namun na murag na kuan pero ingon nila na daw to diferensya pero okay man gud kita di man ta mamili og tao. Maayo man mo istorya sa ako ah. Sige oy. Salamat sa Sorry Sige. ka sir. Taga Surigao ko. Di ko pa Nang kagito. stock. Ngano man ay? Di kay Adili po, diri ako. Naminyo na ko diri ko puyo. Pero Surigao nun ko. Gani no? Oo. Sige, salamat ko sa inyo. Ano to lang, share lang kay para na po makakita uban. Salamat. Oo, sige. Sige ah. Ano lang tayo, kayo wala pa. Sige. Bye-bye, baby. Bye.
Katabang, kung gusto nimo nga makadawat pug ka sa atong gamay nga tabang, simple lang kayo ang imong buhaton. Una, i-like nimo atong page, ang Surigao nun ko. Ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ikatulo, i-comment nimo ang imuhang request. Ibutang nimo kung unsay gusto nimo nga buhaton nga kaya lang yun nako ihatag sa imuha. Okay, katabang, kung makadawat ka og message nako nga ang imuhang request granted, swerte ka katabang, tungod kay ikaw na ang sunod nga makadawat sa atong gamay nga tabang. Pangayoon ako ang imuhang address, ang imong number para tawagan ti ka para i-deliver nako ang imuhang request. Okay, katabang, daghan kayong salamat sa imong suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos. God bless us all.